Gihulagway ni Hesus unsa ang resulta kung kita mapailobon nga magampo or mangayo. Naa gid diay tay madawat nga tubag, nindot nga tubag sa atong pagampo ug pagpangayo. Mao na nga ang gitudlo ni Hesus mao ang pagsigi gyud og balik-balik nga dili ta mapul-an, kay kasagaran gud nato duna man gud tay atong kaugalingong schedule sa pagpangayo ug sa pagdawat. Muna sa unang pagbasa, si Solomon sa iyang kaalam nga nahuptan, mihulagway siya nga naa diay schedule ang Ginoo. Iya man ganining giingon diri nga wa pa gani katunga sa gabi or katunga pa lang sa gabi ang miagi, niabot dayon ang kaning katumanan sa hulga sa Ginoo or pagbuot sa Ginoo. Nya nangausab dayon ang tanan, nangausab pag-abot na sa Ginoo. Mo na ang Ginoo mo'y magbuot sa schedule ang ato ang pagpangayo. Pero si Jesus iyang gisiguro, niingon siya, "Kung kining daotang huwes nihatag og maayo ngadto sa byuda nga sud sa taas nga panahon sigig balik-balik og pangayo, ang inyo pa kahang Amahan didto sa langit, kung magsige mog pangayo nga puno sa pagtuo, dili day maglangan." Miingon diri si Jesus, dalion niya pagbuhat ang paghatag nato sa atong gipangayo. Dalion niya pagbuhat kay buutan gud ni nga Amahan ang atong Ginoo. Pero ang gipangutana lang sad ni Hesus, apan makakaplag ba kaha og pagtuo ang Anak sa Tao dinhis kalibutan sa iya unyang pag-abot? Kining pagtuo nga gihisgutan ni Kristo mao ni ang atong pag-ila nga ang Ginoo gyoy magbuot. Dili ta magbuot-buot. Mao bitaw na kanang magpuyo-puyo, wa pay kasal, nagbuot-buot na. Kanang naang bisag wa pa gyoy kwarta, mangutang gyud, mangutang kay gusto gyung makuptan dayon ning maong butang, kana nagbuot-buot sad na siya. Mao na moabot yung panahon nga magkalisod. Nasay uban magpalaygit kay di na gustong naapay anak nga sunod. Nagbuot-buot sad na siya pagpahunong sa iyang pagpanganak, mag-inom og pills. Nasay uban magbuot-buot, kiskisan ang kilay kay gusto gi siya baga iyang kilay, lindot, balanse. Ana, mao na gabuot-buot sad na. Nasay uban magbuot-buot og paputi siyang naong bisag brown kana, kita na nagbuot-buot na ta ana. Nasay uban magbuot-buot nga bisag babae siya, magpakalaki gyud, magpakalaki gyud, manguyab gyud babae, makigpuyo gyud babae. Nasay laki magbuot-buot nga magpakababay. Pero atong among nakit-an gahapon sa akong driver, Edgar, galibog na mi. Unsa man na naa, gasakay sa motor ba, nga sexy kayo. Ingon ko, "Inday," gana ko, "Inday, ayaw taon kay pasiksi da, Inday." Ingon sa si Edgar, "Murab nagbayot pa dir." Nako, "Hindi oy, babae na isa." Tanawa ang sinapuhas buhok. Kay magsigim siya ganaana dito sa motor ba. Nako, bitaw no, ang sinapuhas buhok, di man sad kaayo pambabae, pero tanaw nimong lawas, nari, makalibog na gid oy. Hastang bukton, hamis kaayo, ang bagtak sad niya. Anang di man sad kanam tanadagko man nagpikitan ang laki. Dagko, ya hamis man sad, pero ang sinapuhas buhok mura magpinabayot. Naglibog na mi oy. O, nausahay ba kanang kita magoy gabuot-buot, nangausab ba niya ang dughan dagko na sad kaayo. Hisgot eh, Edgar siya kabantay ka ato dito dapit sa may ito katong naninda, dagko kayo kuan mga suso, pulos man gud bayot. Nako, mao ba di ay kita'y magbuot-buot, no? Ang kuyaw ang pari magbuot-buot sad nga mahimo sa dayong bana, o na tukhang sad unya ang Ang madre sad magbuot-buot sad nga mura sad siyang dalaga. Ah, usahay mapikas, pare. Mo na ayaw pagbuot-buot. Ang saman pagtuo nga ang Ginoo gyoy magbuot. Bisan pag-unsa nato kalisod karon, ibutang nato naputos kas utang. Nganong naputos man kas utang? Ah, nagbuot-buot kas una. Sige kag pangutang kay imong kahadlok di masulbad imong problema. Ah, karon perti na naon imong problema ha. Nya mangutana ka, unsaon ako pagsulbad, Father, kining akong utang, perti naman ning daghana. Sunda ang pagbuot sa Ginoo. Ingon man Ginoo nga ayaw pangutang. Di ayaw na pangutang. Nya di na ka mangutang. Unsa may sunod ka bubutos Ginoo? Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Pag binuotan, pagkugi, pagka matarong, pagka maampuon. Nya bulahan kamong mga kabos, pagpakakabos. Ana, unsaon man nimo pagkakabos? Kanang tanan nga para pang arang-arang sa imong kahimtang, ipamaligya ng tanan. Nya ang halin ibayad sa imong utang, partial. Baligya na nimo imong refrigerator, imong TV, imong multicab, imong motor, baligya na tanan, cellphone, baligya. Ana, nya ang halin ibayad atong imong utang. Ah, di mo gamay-gamay to. Kugi din kag maayo. Palit lang kag makaon nimo, kanang kanon lang gyud nga mabusog ka. Palit ka anang kanang ay lang ng isda kay mahal rong isda. Palit lang anang ginamos nya butangi og kana na ang kuan suka naman tay powerful vinegar diha. Oh, nya kuan ra man sana love offering pangayo diha tanga nimo. Mao na inyong kanon. O di wa na gamay na lang kay mong konsumo. Nya ingka nya bayran nas kuryente pa ipaputol ng kuryente. Paputol na aron suga na lang mo ditong kandila or di na lang mo magsuga, salig lang mo sa adlaw kanang gitawag og solar kuan ba kana bang gitawag original solar light, no? Kana lang yung kahayag sa adlaw, ikangit-ngit tog ana, kabuntag mata mo, taas kay mog tog kay ika alas 6 matog na mo, ikagabi ikakadlawon mata na sad mo ana. O di sakto kay kas imong immune system, di ka maigos COVID kay sakto kas tog, trabaho din kag maayo, kaong kas ginamos, dako kay kag tabon-tabon din eh. Pero way utang, way utang. Ah, nya man kay utang. Unsa may resulta? Mag-anam og kadako ang imong income. Mag-anam kadako, ibayad din to nimo ngadto sa imong utang, adi dangatag usa ka tuig, limpyo na nang imong kinabuhi. Nya padayon kag tinarong, trabaho, pagkugi, nya makatigom na ka kay wa kay bayaran ng kuryente, wa kay bayaran sa kanang mga load-load diha, kay wa naman kay load, kay wa naman kay cellphone. Ana, sa may sunod mahitabo, dangtag mga 3 ka tuig, pulos na savings. Di na ka manugal anang swertres, di na ka moinom anang soft drinks, wa man ay kapuslanan. Imong anak nga nag-eskwela, imong paundangon, kay wa man ay kapuslanan ang eskwela basta wa kay kabayad. Mao na si Jesus, wa way grado si Jesus, way grado ang mga apostoles, imo na silang paundangon tanan, tabang na lang nagtrabaho. Sa resulta, dangtag 5 ka tuig, pwede nimo paeskwelahon ang tanan nimong mga anak. Di na ka mangutang. Pwede nimong ibalik ang imong kuryente, di na ka mangutang. Pwede na mo magkaon og saktong kaon nga naisud-an nga sakto nga di na mo mangutang. Sulbad ang utang. Sulbad. Ana, nga naman nagsunod ka sa kabubuton sa Ginoo. Kana utang pa lang na labaw na nang mosulbaro na nimong panagbangi sa inyong pamilya, kanang wa na mo magtingganay, wa na mo magsigi dihag, di na mo magkaduol, mura na mo iring og iro, tungod lang ana mga utlanan siyuta, kana mga tanom, kana mga kural. Sunda ra gud ang pulong sa Ginoo, di ba? Human dayon na, mo na ang Ginoo niingon, dalion nako pagbuhat ang pagtabang ninyo, pero ang gikinahanglan pagtuo. Pagtuo nga matuman ang akong pagbuot, matuman ang pagbuot sa Ginoo, dili ang atong tawhanong pagbuot. Muna ang mahal nga Birhen Maria, champion ining maong pagtuo, kanunay gid siyang moingon, matuman dinhi kanako sumala sa imong pulong. Unsa may nahitabo sa mahal nga Birhen? Tinuod niagi siya sa grabe kaayong kasakit ug kalisod sa kinabuhi, pero niending gid siya nga nahimo siyang bulahan sa tanang mga babae, rayna sa langit ug sa yuta. kuyog sad sa iyang anak nga grabe kayo ang pag-antos dinhi sa kalibutan sa pagsunod sa kabubuton sa Amahan, apan karon nahimo ng hari sa mga hari, Ginoo sa mga ginoo. Ug mao na siya ang pamaagi sa Ginoo nya di unta ta mapul-an, di unta ta ma-discourage niining atong kinabuhi dinhi kay tuay giandam nga nindot. Kinahanglan lang magsubay ta sa tinuod nga pagtuo.